So, ang second tahon? I'd like to sing Langgao. Okay. It's great. And hope you enjoy. Dito sa ating langgao, akong misusi, akong mituaw. Huwag may yunitay na raon, tiksan sa tugan ng mga adlaw. Ating ko nagubat na, unyan na tunas, ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon, nagmumlik saksi, nagugkata. Ditong matao, arak tong kuman, naging palaan, naktong duha. Ang langgao ay handumanan, sa gumapit palumpata. Dili hapukik ang pintas, yan ang himayan, akong sisawaan. Kay dito akong nagpupang, kulang na naglipay, niladihan. Abi ko nagubata, unyan nagtunas, ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon, nagbumik saksi sa gumata. Dito matao, arak